besh, kumusta naman mo dihatanan? Char. Pila ka days ko wala akong nagpakita, no? So, pasensya na kayo, busy as usual. So, nanasa ko sa kusina with apron pa. Bonggang-bongga. So, karon paminaw lang sa karon sa akong istorya kay murag magbalik-balik ta ni ron, kadiyot lang. So, karon kay murag nakabati ko chika about sa issue ni Kuya Charlie, ni Sir Charlie, shout out ko ni mo dira. So, bahin sa magbisaya ba ko or magtagalog, naglibog ko. Magtagalog ko, sagol lang ako ha para ano. Okay, ang akong mga tingog pasensya na jud kayo. So, dali una na ako kay may magluto ko. While before ko magluto, magchika sa tano kay murag taas-taas man tag oras. So, bahin sa iyang 80k nga utang daw sa iyahang kaila. So, murag dako jud kay ni siya nga issue sa iyaha sa kay murag karon nga murag na known na siya karon sa mga tao. Daghan na kay mga gipang buhat ng mga bashers. As usual nga na jud siguro ang may tabo basta sikat na ka, di ba? So sa una nga murag down pa kay ka, murag wala, dili na kay ka matagad. Karon nga mura siguro og na murag naninuod na siguro jud ang nautangan dira. May trapo-trapo sa jud ko kadiyot pod kay yan kaso moabot ang mga duwende dire di ko makuan. Patay na akong dinunga agron. So hapit naman ang oras, so ako nang dalion ni no. Kuya Charlie, mga so karon nga nang gitawag mong ko nimo kuya. Siguro bahin siguro sa katong girl nga or sa managtiayon nga imong nautangan or unsa ba, siguro madala ra man siguro po nag-istorya nang ingana kay syempre kitanta na ni mga utang sa pero kanang kung madala ra gyud kuan syempre makasabot pud siguro sila sa side nimo nga nag-adjust pa pud ka sa sitwasyon kay syempre sa una kay bawbay pud sila nga gikan pa pud ka sa pagka nagkalisod jud sa atong time gyud. So karon nga naginahinay na og recover sa tanang mga panghitabo or sa mga issue sa una. So dapat pud unta mo asabot sila. Madala ra man siguro nag-istorya, dili lang siguro pud kay kuana na siya sa mga unsa pa na diyang mga way nga antud nga makakuan og mga istorya nga mga bati bitaw, which is dapat unta pwede ra isitol, di ba? So siguro nga lang siguro kay lisod manggudog dakuon pa nga issue. So siguro puhunog makasweldo na siguro ka sa YT. Pwede na siguro na nimong ihapaktan ang mga imong nautang sa iya nga pila na 80 bakha to kadako pud. Pero siyempre kung nga nang kantidara gigamit na jud sa saktong nga kuan kay panginahanglan. So kaya ra na mo kira kay na masulbad jud na sa tanan. So mora gito siguro ako ikakuan sa nakichika lang gyud ko kay dahil pa mang oras sayo man kay kun human nagtagod-tagod. So that's it for tonight. Bye bye.